Dagkong mga proyekto ang i-turnover ni Congressman Ayan Amatong sa 3rd District ng probinsya niadtong Abril 18 nga tuig sa lungsod sa Liloy. Mokabat sa 72 milyones ka pesos ang i-turnover ug laing 150 milyones ka pesos nga proyekto ang hayan pagasugdan na human nga gipahigayon ang groundbreaking ceremony. Ang multi-million project pagasugdan na mao ang Tourism Access Road nga mutadla sa mga barangay sa Lamao, Santa Cruz, Ponta o Barangay San Miguel. Ang maong proyekto giyayungan sa iyang buhatan o sa Department of Tourism sa tinguha nga makahatag kini o paglambo sa mga tourism-based economy sa maong mga barangay. Dito sa atul sa maong groundbreaking ceremony, maong Regional Director sa Department of Tourism nga si Regional Director Darame Catalonia, si Liloy Mayor Junjun Uy uban sa iyang kapikas nga si Board Member Venus Uy. Bagasakop sa konseho sa maong lungsod, mga konsehalis o mga barangay officials, ingon man ang mga board members sa ikatulong distrito. Samtang sunod-sunod sab ang mga turnover nga naglambigit na sa 72 milyones nga balor sa total nga proyekto nga maggamit na gyud sa mga katawhan sa maong lungsod, sama sa multi-purpose municipal annex building nga mukabat 20 milyones ka pesos, construction of road sa may barangay Baybay nga mukabat sa 8 milyones ka pesos, ang road widening sa secondary road Liloy-Siocon road section sa kantidad nga 22 milyones ka pesos, ang construction sa solar water system nga nagbalor og 10 milyones ka pesos ug ang construction sa road sa barangay Panabang sa kantidad nga 12 milyones ka pesos. Atol sa main program human sa mga sunod-sunod nga mga aktibidad, si Liloy Mayor Junjun Uy ang ginasingkasing nga mipasalamat sa kongresista sa mga natabang ini sa iyang lungsod, sa mga nanglabay na, sa mga na-turnover karon o sa mga umalabot pa nga mga proyekto alang sa kalambuan sa maong lungsod. So mapasalamaton kita sa itong kilalang congressman kay we've always invited a lot of investors. Right now, by May, mo-open ang LKS, then nagtrabaho na po ng 7-Eleven, ang DIY is coming in, ang Rose Pharmacy is coming in. But all these stores, all these establishment, pag-unsa man po kung wala po ay mamalit. So, unsa man po pagpalit sa mga tao, uwa po ay trabaho. So, we're very thankful sa itong kilala ng congressman. We went to PESA, nangatong milito, then request niya na kita ni Upagi na maka-establish ka o economic zone. And actually, kahit hapon, kiunan na po, wala po kapay maluniko, kiunan na po ang IT park. No, ang IT park. Kaya basically, atong nakita mo ang trend karon mga to syudad kay manarbaho o call center. So with the establishment of an IT park sa lungsod, we could invite investors and we could employ our sa pikas bahin, si Congressman Ayan Amatong ang mipasabot sab nga siguruhon niya nga dili lamang ang mga infrastruktura kung dili lakip na sa pagpalambo sa pamatigayon o ekonomiya sa ikatulong distrito nga naa sa diha nakasentro sa lungsod sa Liloy. Gani iyang gihimong sentro sa maong paningkamot mao ang pagtukod og special economic zone sa maong lungsod kay kini makasiguro man nga mupalambo sa pamatigayon, panginabuhi ug panarbaho sa mga katawhan dili lamang sa Liloy kung dili sa mga kasikbit lungsod niini ug sa katulong distrito sa kinatibukan. Hinoon gipasalig sab ni Congressman Ayan Amatong ay iya gyapong paningkamutan nga mahatagan sa ilang gipangayong proyekto ang mga kabarangayan. Ilabi na kay daghan na ang nagtipod og matud pa niya nga mga request nga nadawat sa iyang opisina. Matud pa niya hinay-hinay lang kay mahatagan ra gyud ang maong mga kabarangayan sa ilang mga gikinahanglan nga. Okay na? Nana? So na. Ingon ang PESA. So, Senyor, mag-meeting ang PESA. Ato pa, larga man diretso. So, ato nga, hinaaulan ta, ang atong mga nag-iusa sa pagmamigamo, palayo na ta. Sabi na sa mga kapitan, susulig yung tanan yung mga nyo, at mahatag na na, anam-anam lang. Basta kadalatuloy nga lang kayo na, mahatag lang na tanan. Pero ako may kagarantiyan ninyo, kung mahatag lang sa council na to, ang yutang kami ginanlan na sa PESA, magsupok-supok ng mga rin, mga investors rin. Sus, malingaw kita na. Mas lingaw pala kung mga hudaka. Diba? Kaya ka na, ang
tinuod na makalingaw ang pinabuhi sa taong makasog. So usunan to ha, sa tanang stakeholders, sa taong involved sa tagkatag sa kapalit sa pinatuloy, sugdan to sa municipal council o ni mayor na nihangin sa mga budgets, sa DPWH na implementar o sa mga contractors na may trabaho, ibanan mo sa support sa ating mga board members. Sabi na, si RD Lara, natagan niya ang importansya dito sa fairness.